Dagang salamat sa awit pagday. Palihog basa ang pagkahimong Dios. Si Jehovah namulong nako, ikaw ang akong anak karong adlaw, gi anak ko ikaw. Sunod. Kung gusto mo mupuy uban sa inahang baka, kinahanglan mahimo mong liwat sa inahang baka. Kung gusto mo mupuy uban sa inahang lagsaw, kinahanglan mahimo mong liwat sa inahang lagsaw. Kung gusto mo mupuy uban sa inahang agila, kinahanglan mahimo mong liwat sa inahang agila. Kung gusto mo mupuy uban sa inahang adarna, kinahanglan mahimo mong liwat sa adarna. Kung gusto mo mupuyo uban sa Dios, kinahanglan nga mahimo mong anak sa Dios. Oo. Ningtak na Ako labing siguro nga muhimo kaninyong tanan nga mga Dios. Palihog basa ang pulong Dios sa sinugdan. Sa sinugdan mao ang pulong uban sa Dios ug ang pulong ug Dios ang pulong. Siya naa sa sinugdanan uban sa Dios. Ang tanang butang miabot sa paglungtad pinaagi kaniya ug kung wa siya way bisan usa ka butang modangat nga makalungtad. Sunod, ug ang pulong nahimong unod ug miipon sa pagpuyong nakig-uban taliwala kanato ug atong nasudong ang iyang himaya. Ang himaya ingon nga bugtong gipanganak sa amahan. Sawa pagimog na ang langit ug yuta, sawa pamilungtad bisan unsang butang, ang pulong naa na. Kini nga pulong mao si Kristo ug si Kristo nagpuyo uban sa Dios. Siya naglungtad na sawa pagimog na ang langit ug yuta. Siya si Kristo Dios. Siya maoy nagmugna sa tanang butang ug way milungtad nga di niya hinimo. Oo. Sa sinugdan mao ang pulong. Inay mo ingon, sa sinugdan mao ang Dios, apan giingon, mao ang pulong. Ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. Sunod. Kay ang pulong sa Dios buhi gamhanan haip pa sa espadang duhay sulab mudulot bisan sa pagpikas sa kalag ug espiritu ug sa mga lutahan ug utok sa bukog ug nasayod sa hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing way bisan unsang gimugna nga di niya makita kay tanan hubo ug abli sa mata niya sa pulong Dios nga kaniya kita magabuhat. Oo. Kining pulong Dios kauban sa Dios. 하나님과 같이 있어야고. ug sama sa Dios nga nagmugna sa universo. Basta, ang pulong Dios buhi, nagalihok, labing gamhan ng Dios nga nagmugna sa universo, nga makapalungtad sa butang ug makapawala sab sa mga butang. Sunod, ang pulong Dios buhi ug nag-awas sa gahom. Mas hait kaysa bisan unsang espadang duhay sulab makalusot hangtod sa hunahuna bisan sa handom sulod sa atong kasing-kasing mupadayag sa tanang katuyuan. Ang pulong Dios sayod sa tanang katawhan bisan kinsa o asa sila. At tubangan sa atong buhi nga pulong Dios tanan daw hubo ug dayag kaniya. Way bisan usa ka minugdang makatago at tubangan sa mata sa pulong Dios. Busa mo abot ang panahon nga di matabang apan kita mukumpisal sa tanan bug-os ug tibuok gyud at tubangan sa pulong Dios mahitungod sa tanan natong lihok. Oo. Tungod kay kining pulong Dios miabot diya sa unod siya si Kristo. Ug kay kining pulong Dios miabot ingon nga libro siya nahimong Biblia sa presente nga adlaw. Sunod, unsaon sa pagkahimong Dios? Way usa sa langit, yuta o universo ang makaaway batok nining pulong Dios. Tungod kay siya man ang Dios nga nagmugna sa tibuok universo, way usang makaako pagkontra kaniya. Apan, alang sa midawat nining pulong Dios sa ilang kasing-kasing, ang pulong Dios mosulod kanila ug forever mo puyo uban kanila. Sudo nga, ako mobarog sa pultahan ug manuktok. Sa maminaw sa akong tingog ug moabli sa pultahan, ako mosulod kaniya ug manihapon uban niya ug siya uban kanako. Oo, giingon nga kining labing gamhanang pulong Dios nga nagmugna sa langit ug yuta, mosulod ni adtong modawat kaniya, mukaon uban nila ug mopuyo uban nila nga eternal gyud ingon nga usa ra ka lawas. Sunod. Siya, bisan kinsang mudawat sa pulong Dios, maoy langit nun o Dios. Ug ang kasulatan o pulong Dios, di mabungkad. Oo. Kini ang formula sa pagkahimong Dios. Bisan kinsa nga mudawat sa pulong Dios nga nagmugna sa langit ug yuta, bisan kinsang mudawat ning pulong Dios nga nagmugna sa tibok universo sa sinugdan uban sa amahan ug nagdumala sa tanang butang, bisan kinsang mudawat ni anang pulong Dios mahimong Dios. Sunod.
Busa, katong madawat sa pulong Dios nahimo sab nga Dios. But pasabot nga sama sa Dios sila di mamatay. Tanang mga pulong sab nga migula sa baba sa nahiusa sa pulong Dios, dili mahulog sa yuta kana nga pulong apan siguro gyud nga matuman. Tungod kay sila nahiusa sa Dios, mao nga ilang pulong natuman. Oo. Kung inyong dawaton ang pulong Dios, nan kamo mahimong Dios. Mao nga alang sa katawhan nga midawat sa pulong Dios ug nahimong mga Dios, tanan nilang ipamulong siguradong mahitabo. Busa, akong ipahat ang pipila ka ehemplo sa katawhan nga aktual gyud nahimong mga Dios. 예를 들겠습니다. Si Moises. 모세는 Si Moises mihampak sa labing dako nga nasud sa Ehipto nga siya lang, uban sa iyang tigulang lawas. 몸으로 칠 때 Pagsulti niya, gawas mga langaw, ang nagngiob nga pundok sa mga langaw mitungha. 개구리야 나와라. Ug sa pag-ingon niya, gawas mga baki. Ang tibok palasyo ni Faraon kumplitong natabunan sa mga baki. Ang katawhan di gani magkakaon tungod sa tanang mga baki ug langaw. 또 흑암이 Ug pagsulti niya, gawas kangit-ngit. Ang sama sa alkitran ka itom nga kangit-ngit may bukot sa yuta diya sa tunga-tungang adlawan. Kun si Moises may gawas mga langaw, ingon nga tawhanon kana mutungha ka ha? Wala untay bisan usa ka langaw nga mutungha. Kamo mutuo ba nga si Moises nahimong Dios? Kini tungod kay siya nahimong Dios, mao nga tanang butang mituman kaniya. Si Josue, kaila kay mo nga iyang gipahunong ang adlaw. Kun misyagit pa si Josue, "Uy, adlaw, hunong! Huy, hunong paglihok!" Kung siya misyagit man sa maana, ang adlaw mo hunong ka ha? Dili. Ang adlaw nga 1.3 kamilyon kapilo mas dako pa sa yuta, nga mupanaw mas paspas pa sa bala. Kini mohunong ka tungod lang kay si Josue nga usa ra ka tawo misyagit ini. Apan tungod kay si Josue midawat man sa pulong Dios sa sinugdan, ug nahimong Dios ang adlaw mituman dayon kaniya. Kamo mutuo ba nga si Josue nahimong Dios? Simple lang. Usab, 또 si Ezekiel. 에스겔 Dugay na kayong panahon, sukad nga ang daghang kasundaluhan nag-inawayay. Busa dunay mga bukog sa paadere, o sa kabukog sa bukton didto, ug ang bagol-bagol naghayad didto. Ug na nga sitwasyon, si Ezekiel mingon, mga bukog paghiusa mo, ug klik-klik-klik, nga sila kalit nga naghiusa. 여러분 Tungod lang kay si Ezekiel nga tawhanon mingon man, uy mga bukog pag-usa mo. Katubang tanang daan nga mga bukog nga nagkatag-katag sa tabuk sa bukid, sa kaumahan ug sa kasapan, sila magkahiusa ka ha? Apan kamo nagatubang nga si Ezekiel tinuray nahimo yung Dios? Ako mutuon ini. Kada usa mo adto sa merkado, busa nga nung di man ko kaadtog merkado. Sanglit ang matag usa mo adto sa merkado, adto sab ko. Di ba ingon ana? Simple lang kaayo. 오늘 Bisan kon mikaton na mo ini sa dagang higayon sa ingranding seminar, kamo mukaton og bag-o ini. Sunod, 또 si Enoch, Moises ug Elias tanan nga mikayab sa langit nahiusa sa pulong Dios. Mga sila nahimong Dios nga di pwedeng mamatay ug miadto sa langit. Oo. 하늘을 승천한 Di kalikayan nga si Enoch, Elias ug Moises mukayab sa langit. Kay sila nahimo mang Dios, kinahanglan mo adto sila sa Dios. Sunod, kadtong midawat sab sa pulong Dios ug namatay ning yuta, si Eliseo, Juan Bautista ug kanang santo sa tanang panahon. Tungod kay silang tanan himong mga Dios, di sila mamatay. Apan mabanhaw og eternal mupuy uban sa pulong Dios sa langit. Dili ni mo tugutan ang usa nga balaan. Kadtong nahimong mga Dios nga makakitag pagkadunot. 살았을 때 Kadtong midawat sa pulong Dios ug nahimong Dios, samtang sila nagkinabuhi, kalit nga mobarog bisan kon sila namatay. 그렇기 때문에 이 Mao nga ang katawhan nga sama kang Juan Bautista ug Eliseo nga giputlan og ulon namatay tungod sa sakit, sila kalit nga mobarog. 병들어 죽었어도 벌떡 일어나서 Sila sabdi kalikayan nga mabuhi uban sa eternal nga pulong Dios. 그래서 Busa giingon, dili nimo tugutan ang imong usa nga balaan kadtong nahimong Dios nga makakitag pagkadunot. 절대 하나님 Ang katawhan nga nahimong Dios dili makakitag pagkadunot. Bisan pa kon mamatay sila, sila mobarog pag-usab ug moadto sa Dios. 성경을 이용한 Kadtong nag-abusar paggamit sa Biblia. 이 Ang kalibutan sa karon nagagamit ining Biblia. Ang pulong Dios aron mo atraka sa uban, muasdang sa katawhan nga ilang gidumtan. Mao ni pagiha ang paggamit sa matag usa sa kalibutan. 이걸 다 씁니다. Ang katawhan naggamit sab ini aron iliot ilang opinyon, aron muhulga sa uban ug aron makakwarta para sa ilang kaugalingon. Di ba ingon ana?
이런 자들이 Nasulat nga ingon 천벌을 ana nga katawhan ang mudawat sa Dios ng 책이 silot. 아니라 하나님. Dili kini libro, Dios kini. 그리고 Palihog pagbasa. 내가 이 Kaya mo 성경의 pamatuod ko sa 예언의 tanang 말씀을 nakadungog sa 듣는 pulong sa panagna 하나님이 ning libro ha 증거하는 o Biblia. 이 말씀을 Kung dunay mudugang ning mga butanga sa 하나님이 pulong, 이 책에 ang Dios 기록되지 mudugang 않은데 kaniya sa hampak nga 그에게 nasulat 더하신 ini nga 터이요. librong Biblia. 만일 누구든지 O 이 kung 책 dunay mukaltas 성경의 gikan sa 예언의 pulong sa 말씀을 libro 대하여 ining 버리면 propesya, 하나님이 ang 이 Dios 책에 mukaltas sa 기록된 imbahin sa libro sa 순종과 kinabuhi. 및 O gawas sa 거룩한 balaang 성의 siyudad. 참여함을 제하여 O gikan sa butanga nasulat ini 이 nga libro. 말씀을 Oo. 저희 멋대로 Dunay daghang katawhan nga 쪼개고, mupikas, mo 잘라내고, pabulag, mo 올려가지고 putol sa 자기- pulong, sumala sa 자기에 ilang gusto. 맞춰가지고 Mo abusar ini sumala sa ilang 이용해 panginahanglan. Apan, 이 말씀 하나님은 kining pulong Dios maong Dios nga di pwede utrohon pinaagi sa 절대 tawhanon. 글자가 아니에요. Dili ni mga pisi sa litera. Dios kini. Mao nga kini nga Dios di pwedeng danghag lang tikason, bulagon o putlon. 또 Sunod, apan ikaw di nagyud mo usab pagsulti ang mensahe ni Jehovah. Kay ang bugtong mensahe nga imong gisulti pulong mismo nimo. Giusab nimo ang pulong sa atong Dios sa buhi nga Dios, ang gamhanan sa tanan nga Ginoo. Kini ang gisulti ni Jehovah. Kay nagtawag ka ini nga mensahe gikan kang Jehovah, bisan miingon ko nga di mo gamit ana nga pulong sa bakak abusar nga paagi. Uniton ko ikaw ilabay palayo kanako. Uban ini nga syudad, ang yuta, nga akong gihatag sa imong katigulangan ug kanimo. Ug himuon ko ikaw nga kaulawan nimo forever. Ang imong kaulawan di gyud malimtan. 이 말씀 하나님을 함부로 쓰지 말라. Giingon dinhi nga ang pulong Dios kinahanglan di gamiton sa way pag-amping. Apan kon ang dili paigo nga kantidad sa gihalad nga salapi makolekta, sila mo gamit sa pulong aron istrikto mo ang Dios tunglo ninyo. Usab kon ang tawhan di maminaw nila sila mingon. Ganal mo subitar mo sa Dios uban sa kahadlok ug pagkurog. Paminaw sa mga pulong sa alagad sa Dios. 모두 다 Mao ni 이용하고 paagiha ang paggamit sa pulong Dios sa kada usa alang sa ilang kaayuhan. Nasulat nga ang ingon anang katawhan siguradong patyon pinaagi sa Dios ng silot. Way paagi nga ang pulong Dios mahimong butang nga mapika sa tao, mabulag-bulag ug abusahan paggamit aron makabot ang ilang tumong. 그래서 지구상에 Tungod kay tanang relihiyosong katawhan sa yuta nagbuhat ni ana nasulat nga bisan ang yuta papaon 구원의 표준 ang estandarte sa kaluwasan. Sa balaod pulo ka sugo ug sa pulong testimonyo. Kundi sila mosulti subay sa pulong tungod kay wa may kahayag sa kinabuhing dayon kanila ug mamatay sila. Ang testimonyo ni Hesus mao mismo ang espiritu sa tagna. Oo, 구원의 표준이 ang estandarte sa kaluwasan gisgutan 영생의 dinhi. 조건 세 gaji가 있듯이 Maingon nga dunay tulo ka kondisyon sa kinabuhing dayon usab dunay estandarte sa kaluwasan nga kinahanglan tumanon. 율법과 Kana nga estandarte mao nga kinahanglan tumanon nimo ang balaod ug ang pulong sa testimonyo. Kung ang ilang gisulti di man subay ining pulong nga di sila kakita sa buntag sa kahayag sa kinabuhing dayon ug sila mamatay. 율법이 뭔가? Kung mao, unsa ang balaod? Ang balaod mo ang pulo ka sugo. Siyempre kinahanglan tipigan ninyo ang pulo ka sugo. Usab unsa ang pulong sa testimonyo? Ang pulong sa testimonyo mao ang espiritu sa tagna. Ang kalibutan walay hanaw mahitungod niini. 현대인들이 Ang katawhan ning adlaw naghubad sa Biblia sa bisan unsang ilang gusto. Ug tungod ana nga paghubad, daghan kaayo ang bersyon sa Biblia. 이 책은 Apan ang niang kanako dinhi mao napatik sa miaging 110 anyos pa pinaagi sa British Bible Society. 영국 사람이 와서 Usa ka tawo sa England miabot sa Seoul ug nagtukod sa British Bible Society. Ug gumikan sa hangyo sa katawhang Koreano nga napatik kini nga libro. 이건 거의 인간들이 Tungod kay ang 장난치지 tawhanon 않고 wa 거의 man 원어예요. nagpasamok bahin ani mao nga kini nga libro mas suod sa orihinal nga bersyon ug 그래서 pinulungan. 세종대왕이 한글도 Busa 그냥 ang Koreanong 공부하는 게 alpabito nga makaplagan ini nga libro dili ang klase nga moderno nga Koreanong alpabito. Kini ang kinaraang Koreanong alpabetong giimbento sa banggiitang Haring Sejong. 한문 실력이 좀 있어야 Busa kinahanglan batid ka mo sa Chinese aron makabasa ka mo ini. Tungod kay puno kini sa Chinese nga mga litera di ni mabasa sa tanan. 증거의 말씀 Og dinhi nasulat nga tukma gyud. Ang testimonyo ni Hesus mao ang espiritu sa 좀더 tagna. 쉽게 Tuguti ko pagpasabot 이 sa akong 세상의 gisulti. 성경은 세 가지 Dunay tulo ka Biblia sa 세상은 kalibutan. 이것밖에 없는 줄 알아 맨날 Ang kalibutan nagtuo kinilang ang bugtong Bibliang naglungtad ug nagdala-dala ini nga nakig-away usag-usa. 에녹이나 노아나 아브라함 엘리야는 Apan si 이런 거 Enoch, 구경도 못 했어요. Noe, Abraham o 근데 우리가 Elias, 더 거룩해 살아가는 wa gyud 천천히 nakakita 했어요. ini nga klase sa Biblia. Ug sa gihapon nagpuyo sila sa mas balaan kanato ang kinabuhi ug unya mikayab. Busa kun kini nga Biblia wa man mulungtad kanadto giun sa diin nila pagkayab. Sila nakabasa sa unang Biblia. Unsang unang Biblia? 온 우주 천지 만물에 Kini ang Biblia nga personal gisulat sa Dios. Diya sa tanang minugna sa tibuok universo. 그래서 Busa.
Sa Roma Kapitulo 1 versikulo 20 na sulat. Alang sa di makita nga butang mahitungod niya, mahitungod sa Dios, gikan sa pagmugna sa kalibutan, makita tatagyod maangguhan pinaagi sa butang nga nahimo. Sukad sa sinugdan sa pagmugna, walay usang nagkakita sa Dios. Apan giing nga kita sigurado gyud makatagbo sa Dios taliwala sa kabuhatan. Apan ang katawhan nahimong di takos mo basa sa unang Biblia nga personal gyud gisulat sa Dios. Sila mas dugang na buta, na bungol, na tius-os. Busa tungod sa kadismaya ug kaluoy, ang Dios nagsulat ini diha sa pulong. Naghangyo ka natong basahon kini ug tun-an kini. Mao ni ikaduhang Biblia nga iyang gihatag kanato. Mao ni ang gisugo kang Moises nga isulat sa miaging 3,600 anyos kanhi. Ug gisulat pinagi sa propeta nga nahimong 66 ka volume nga mao na karon. Apan ang katawan di gani kasabot ini. Matag usab bisi paggamit ini para adunay kaayuhan gikan ini. Busa ang espiritu sa tag na gihatag kanato ingon nga subli nga paghubad sa Biblia. Kini ang ikatulo nga Biblia. Way usang nasayod nga doon na day tulo ka Biblia ning kalibutan. Sila nagdala-dala lang ini nga libro padayon nakig-away usag-usa. Kining Biblia giutro-utro na sa demonyo ug mga tawhanon ug karon kini di na mabasa. Gawas nga ang tagsulat mo kanaog aron mohubad niini para kanato way pa maaging masabtan kini. Nan, giunsa sa pag-abot sa ikatulong Biblia. Palihog basahan. Bahin sa 180 anyos kani. Sa tuig 1844, ang Dios balang espiritu miabot sa 17 anyos nga batang babae, ang apelyido White, nga nagsimba sa Protestant Methodist sa US. Ug gisultihan siya, ang iglesia sa Dios kinahanglan mo tipig sa napulo ka sugo. Ug ang balaan nga moadto sa Dios makakayab lang sa langit kung magpuyo sama kang Hesus. Kapin 50,000 kapanid sa iyang pulong ang gihatag kani. Ug kadto nga leksyon mo ay ikatulong Biblia, ang espiritu sa tagna nga mga libro. Oo. Doon kay kita labing diktakos mo sabot sa Biblia, ang ikatulong nga Biblia ang espiritu sa tagda maoy gihatag kanato. Ug kini nadawat sa 17 anyos nga dalagitang protestanteng nagsimba sa Methodist Church sa US. Iyang orihinal nga ngalan si Ellen Gold Harmon, apan pagkaminyo iyang gidala ang apelyido sa imbana ug nahimong Ellen G. White. Usik na sa panahon nga muusisa pa ni anak busa hunungon ako dinhi. Ang balang espiritu miabot kang Mrs. White ug miingon, ang iglesia sa Dios kinahanglan mo tipig sa napulo ka sugo. Kining dalagitan nagbantay sa Domingo ingon nga maoy Sabat. Apan ang mga balaan nga moadto sa Dios makakayab lang sa langit kung magkidabuhi sila sama kang Hesus. Iyang nadawatan kining bag-o ikatulong nga Biblia. Busa. Sulod sa iyang libro naata ng pagpanudlo bahin sa pagkaon niadto mong kayab sa langit. Unsay kaunon? Unsaan pagtulog? Katong tanang pagtudlo kung unsaan pagpuyo nga sama sa usa ka santo. Sunod, kinahanglan magpuyo kasama kang Hesus. Kinahanglan mahimo kang gamay nga Hesus. Ug sulod ining 50,000 kapanid nga pagpanudlo sa Dios, mao ang gugma sa amahan. Ang kalibutan karon naguna-una sa Dios ingon nga makalilisang naglungtad nga nagsipat sa katawhan uban sa nagsilaob niyang mata sama. Samtang siya mohukom ug mapatay sa katawhan ug ingon nga Dios kansang tuyo mao ang pagsunog sa katawhan ngadto sa kamatayon pinagi sa kalayo sa asupre. Apan anang nga libro nasulat ang giladmon nga ang Dios aman nahigugma kanato uban sa gugmang mas dako pa sa gugma ni Hesus. Busa di ba nga kamog ganahan na sa Dios? Langit ng Dios, langit ng man dili ba nga kamo usa na kaniya di ba nga kamo mo niya mga higala? Kamo nakatukod sa suod nga relasyon ingon nga amhan ug anak ngadto kani. Kini ang kaya gamiton gikan sa espiritu sa tagna. Kun dili patungod sa ikatulong Biblia kamong tanan nagkurog unta gumikan sa kahadlok sa Dios. Namatay nang nagtawag lang kang Hesus. Usab, ang katawhan dunay usa ka kaliwatan, usa ka pamilya, saway pagtagad sa rasa o denominasyon. Kining 50,000 kapanid sa mahal nga pulong nga gihatag kaninyo aron kamo way duha-duhang mukayab sa langit. Busa pag kinabuhi subay sa pulong sa balaod ug testimonyo nga mao ang mga pulong sa napulo kasugog espiritu sa tagda nga maoy estandarte sa kaluwasan. Kana nasabtan ba? Busa. Namulong si Jesus nga sa ulahing mga adlaw sa yuta. Kini mahisama sa kaadlawan ni Noe. Niadtong panahon na, ang tanang 5.6 kabilyon nga katawhan nga matay, ug 8 lang ang nabuhi. Kini mahisama sa kaadlawan ni Noe, ang matag usang mga matay, ug dunay pila lang ang makakabot sa estandarte sa kaluwasan. Dunay daghan kaayong katawhan nga nagtigom dinhi. Ako milampos nga labihan gayot. Busa.
Way mas nindot nga Biblia kaysa ini. Ang tanan tapos na pinaagi sa ikatulong Biblia. Mao kadtong original nga gihatag sa Iglesia SDA. Apan ang Iglesia SDA na dunot og gilabay kini, miingon nga wa sila magkinahanglan ini. Og gipalagpot si Ellen G. White sa Australia. Ug tungod kay sila misunod man sa demonyo, kamo misan ko nga mo'y nakaigo sa jackpot. Mga pagpahalipay. Ang Biblia dili libro nga pagatukion, palihog pa dayon pagbasa. Ang Biblia dili normal nga libro, pulong ni sa Dios sa sinugdanan. Ang pulong nahimong unod ug mipuy uban kanato. Ingon nga gianak nga Kristo nga iya sa amahan. Usab ang pulong midangat kanako ingon nga libro, kini ang Biblia. Oo. Kinahanglan di gyud ninyo tan-aw ni ingon nga libro. Nasabtan ba? Sunod. Busa ang Biblia dili libro nga pagatukion. Pulong ni sa Dios sa sinugdan nga angay tun-an sa katawhan. Oo. Ang Biblia sa kabutang kinahanglan di ninyo tuki-tukion. Sa karon di ba matag usa miingon nga tuki sila mususi sa Biblia. Ang katawhan lakip mga pastor nagtuki-tuki sa Biblia. Di sa tilihang tulungan apan di ka mamubuhat ana. Kinsay makatuki sa Dios? Sunod. Nangahas gyud mga tawhanon ning adlaw. Ug daghang miingon nga mususi sa Biblia. Ang Biblia dili butang nga tukion nga daw kini tanom o insekto. Ang Biblia dili butang nga tuki-tukion nga daw kini tanom o insekto. So, unsa pagya nga tukion ang Dios. Sunod. Ang Biblia mao banggi itang Dios nga nagmugna sa langit ug yuta sa sinugdan. Busa kinsay mga sa pagtuki kaniya. Kana nga katawhan tanan mahana ug gumikan sa ilang pagpasipala. Sama sa mga adlaw ni Noe, silang tanan mahana nga way binhing mabilin. Matag usang nagtuki sa Biblia. Kung maun saan ninyo pagkaton sa Biblia, ang pamaagi sa pagkaton sa Biblia. Kadtong nangandoy nga mong katon sa Biblia, kinahanglan di magdanghag pag-abli sa mga panid nga way huna-hunang nagpasagad lang. Una nga iplastar sa atubangan ang Biblia, kinahanglan sila muluhod ug mainitong moampo sama kang Samuel. O Jehova palihog pagsulti, ako mutuman sa diya lang nga sa gradong naandam ilang kasing-kasing aya sila moabli sa Biblia, modawat sa pagtudlo ug istriktong mutuman. Maunang paagi sa akong pagkaton sa Biblia kanunay ug pagtudlo sa kalibutan kung unsay akong natunan. Oo. Tungod kay kining Biblia mo ibanggi itang Dios nga nagmugna sa universo, di gyud ni ablihan nga dinanghag lang. Dili ninyo ni ablihan nga dinanghag lang. Bisan kinsa nga dunay mainitong kasing-kasing nga buot mo katon gikan ini, kinahanglan ibutan kini sa ilang atubangan, muluhod atubangan ini ug moampo sama sa gihimo ni Samuel. O Jehova palihog pagsulti, ako mo tuman. Sa diha lang nga inyong kasing-kasing sagrado gyud andam sama ini, aya ka mo moabli niini. Ayaw gyud ninyo ablihi kini sa way paghuna-huna. Kung inyong sundon kini, nan kining Biblia, ang pulong Dios personal nga mo'y mutudlo kaninyo. Mo nang pagya nga ako mikaton sa Biblia. Ug akong gitudlo sa kalibutan ko unsay akong natunan. Sunod. Ako ang usa nga wa gyud gani misulod sa likod entrante sa tulunghaang teolohiya. Ako ignorante nga tawo nga wa gani katambong bisan usa nga tulunghaan sa kalibutan. Apan ako mga amigong migraduar sa sikat nga universidad ug dunay bantog nga posisyon sa Korea ug katilingban, miingon nga edukado kay ko. Ako gidaig sama anak tungod kay mikaton ko gikan sa pulong Dios nga nagmugna sa langit ug yuta ug nagkupot sa way limit nga kaalam ug kahibalo. Oo. Ingon nga kamo sinati kayo nga wa gani ko kakita sa likod nga pultahan sa tulunghaang teolohiya. Ug wa gani ko mieskwela sa usa ka tulunghaan ning kalibutan. Ako kompleto gyud ignoranting tao. Apan ang ako mga higalang nakagraduar sa hawod nga universidad, miingon nga edukado kay ko ngano tungod kay nakakaton ko gikan sa pulong Dios nga nagmugna sa universo. Mo hinungdan nga di matabang makasulti sila ana. Sunod. Sa katuigan 1970 sa edad nga mga 30, akong gipatubo akong tulo ka anak sa hilit nga walog sa bukid sa Jiring nga nanguma. Midawat ko sa usag-usap pribadong pag-tutor kada adlaw sa 3 to 5 ka oras sa kadlawon. Apan ang katabang balang espiritu nga sa akong ngalan gipadala sa aman, siya mutudlo kaninyo sa tanan. Ang Dios katabang balang espiritu nahimo na kong personal nga tutor ug himo ko nga anak ingon nga mao ako karon. Oo. Sa Biblia, si Jesus tataw miingon, katabang balang espiritu gyud ang ipadala sa amahan sa akong ngalan. Siya mutudlo kaninyo sa tanang butang. Siya mutudlo sa tanang sekreto ug pagpadayag sa langit ug yuta. Kini ang kasulatan nga miabot kanako. Samtang nagpadako sa akong tulo ka anak sa hilit nga walog sa bukid sa Jiri, nga midawat ko sa pribadong pagtudlo kada adlaw. Sulod sa 3 to 5 ka oras sa kaadlawon. Mao nga masaligon kong nagtudlo sa kalibutan sa akong natunan. Sunod.
Kung susihon ninyo ang kasaysayan sa katawhan o kasaysayan sa yuta, sa katawhan nga mahimayaong mituman sa balaang providensya sa Dios. Sa kada panahon, sukad doon na ba'y usang nagtuman sa providensya sa Dios, pinaagig pagtuon sa tawhanong tulunghaang teolohiya o tawhanong magtutudlo? 모든 수천 년 Sulay 역사에 pagpangita bisan usa. Oo. 큰 하나님 Tibuok 영광 libuan ka 승리를 tuig nga 이루고 kasaysayan. Taliwala sa mituman sa ingrande mahimayaong providensya sa Dios ug sa katawhang miusab sa kalibutan. Unsa nga tulunghaang teolohiya sila nakagraduar? 에녹이 어느 신학 나왔나? Palihog pa dayon sa pagbasa. Asa nga tulunghaang teolohiya mi graduar si Enoch? Asang tulunghaang teolohiya mi graduar si Noe? Asang tulunghaang teolohiya mi graduar si Elias? Asang tulunghaang teolohiya mi graduar si Juan Bautista? Asang tulunghaang teolohiya mi graduar si Jesus? Sawa pa mo gawa sa pagluwas sa kalibutan silang tanan pribado ang gitudloan sa Dios diya sa bukid-bukid ug sa kabukiran. Oo. 승리를 이루고 Doon na ba mi graduar sa tulunghaang teolohiya kanila? 신학 Ang katawhan sa Dios nga nagtuman sa mahimayang providensya sa Dios, wala mi graduar gikan sa teolohiya o tulunghaan sa kalibutan. 너희가 오셔서 모든 걸 가르쳐 주시리라. Ang katabang Dios, inyong Dios, moabot kaninyo ug motudlo sa tanang butang. 하나님의 큰 섭리로 갔습니다. Sila mikaton sa tanan-tanan gikan sa pulong Dios ug unya nagtuman sa dakong providensya sa Dios. Tinuod ba? Ning adlaw, ingon sila nga di ka ma-ministro gawas nga mo graduar kagikan sa tulunghaang teolohiya. Apan ang Dios wa gyud migamit sa usa nga gikan sa tulunghaang teolohiya. Sunod, sa katapusang adlaw ning yuta, kung ang populasyon kinatas-an na. Kung ang sala labing ni kaylap sa panapos nga adlaw sa yuta, nganong di man tuod mo padala pag-usab ang Dios sa manluluwas. Ngano tuod nga ang Dios nga matag panahon nagpadala magtao sa Dios sa pagluwas sa kalibutan. Nganong di man mo padala sa giandam nga anak sa katapusang adlaw ning yuta sa panahon nga ang populasyon naas kinatasan ug ang sala labing ni kuyanap. Siya sigurado gyud mo padala kaniya. Dili ba? Palihog pa dayon pagbasa. Sigurado gyud nga way buhaton si Jehovah gawas nga idayag una iyang sekreto nga tambag ngadto siyang alagad mga propeta. Kung tumanon sa Dios iyang providensya kanuna ibulgar una niya sa publiko. Pinaagi sa iyang propeta. Akong himuon nga buluhaton, ako muhukom, ako muluwas, unya aya pa niya buhaton kana. Di siya mohimo nga wala pay pagdesisyon o sikreto lang iyang gihay at tanan aron masayran sa tibok universo. Busag giingon, sigurado gyud nga si Jehovah way himuon gawas nga ipadayag ang sikretong pagtambag ngadto siyang alagad nga mga propeta. Sunod. Sa di pagyud ang panapos nga hukom sa yuta ang Dios siguro gyud mo padala sa anak nga iyang personal giandam aron ipatuman ang kaluwasan. Aya pa nga siya mo tapos sa tanan. Kamo nagtuba ingon niya ang mahitabo? Sa di patapuson ang tanan, ang Dios sigurado mohatag sa iyang panapos nga grasya. Sunod. Nasulat nga dunay usa lang ka Dios, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo. Nan nganong daghan kaayong relihiyon mi barog sa kalibutan. Tungod kay ang tawhanon mi salikway man sa Dios. Milingkod og samtang miangkon nga nagtuki daw sa Biblia nga sila lang nagmugna silang doktrina. Mao na hinungdan nga daghan kaayong relihiyon. Kung kita mikaton sa Biblia direkta gikan sa Dios sama sa naguna sa pagtuo ug sa gihimo ni Hesus nan tibok kalibutan maadunay usa lang ka relihiyon. Dungan ni anak wa na relihiyon nga mag-away-away. Ang tibok kalibutan mahimong nagsuon ug usa ka malipayon kaayong pamilya. Oo, kung dunay usa ka Dios, usa ka Hesus, ug usa ka pagtuo. Nan, unsa man ang mga relihiyon, unta usa lang. Usa lang ka relihiyon. Nan nganong daghan kaayong relihiyon nga nagpaakay ug nagkunis-kunisay. Kini ang resulta sa di takos nga mga tawhanong naglingkod lang ug samtang nagangkon nga nagsusi sa Biblia sila naghimog mga doktrina. Ang Dios wa gyud mihatag ana nga mga doktrina. Mo na hinungdan daghan kaayong relihiyon nga nagpaakay, nagkunis-kunisay, naginawayay. Nan unsa ang atong pagkinabuhi sa karon? Palihog pa dayon pagbasa. Dinhi na atay kaigsunan nga nagtigom gikan sa napulo ka nasod sa US, Japan, Korea, Brazil, Pilipinas, Russia, Uzbekistan, Taiwan, Denmark ug China nga nahiusa nga pamilya ug nagpuyo nga malipayong igsuong lalaki ug babay, ingon nga uncle ug auntie. Kung naibabag sa lingwahe, kita magpahimayan lang uban sa mga mata. Kita nagsilbihay ug nagpuyo nga nagigugmaay nga matuod nga magsuon. Kini ang tinuod nga iglesia ang tinukod sa Dios. Kaigsuonan. Nga gikan sa pulo kanasud ang nagtigom dinhi. Apan walay away. Kitang tanan mga magulang ug manghod nga lalaki ug babay, auntie ug uncle, dili ba? Kini ang matuod nga iglesia sa Dios. 십계국이 모였는데 말이 안 통하면 눈으로 서로 Pulo ka nasud nagtigom dinhi. Ug kung doon na may babag sa lingwahe, kita mainiton nga nagpahiyumay, nagsaysay sa gugma pinagis atong mga mata.
o pinaagi sa pagsilbi sa usag-usa. 절대 Busa way bisan unsa nga pag-away. 쳐다보면 서로 Ug di na kinahanglan og mga translator atong masayran ang pagbati usag-usa pinaagi lang sa pagtinan-away. Apan sa kalibutan ang lumulupyo sa parehong nasod bangis nga nag-inawayay. 이렇게 행복에 Kamo 이게 nagtuo 진짜 ba 참교인 거 nga ang 믿습니까? pagpuyo nga malipayon sa maini mao gyud ang tinuod nga iglesia? 그런데 이같이 palihog pa 행복하게 dayon pagbasa. 한가족으로 사는 Apan 돌나라에 mga Koreanong 한국 tigsibya 방송사들은 nag-report nga ang 불구하고 dolnara nga nagpuyong malipayon kayo ingon nga usara ka pamilya nagkulong daw og nagpugos pagpatrabaho sa katawan ug nagdetensyon pinaagi sa pag-embargo sa ilang passport ug giabusahan daw ang kabataan pinaagi pugsanay nga pagpatrabaho samtang gidilian sila sa edukasyon. Di kay kan alang gipatay nila ang 5 kagagmayng kabataan, gisakripisyo sila. Nganong ang personang nagrespeto sa kaugalingon makahimo anang nga akusasyon. Way sa pain unsaon ninyo paghupay ug pagpuyok ang naguol nga ginikanan. Malisod kanilang pagdaog sa gihambing pagdumot. Apan ang pagbuga sa ingon anang abutang sa matuod gyud kun sila tawhanon man kinal mo silang ingon nga tawhanon. 다 일어나가지고 Ni mga adlaw tanang kumpanya sa pagsibya nagtiyabaw nga kita nagkulong daw sa katawhan, gikuha daw ilang passport, gipugos sila sa pagpatrabaho. 학생들 O wa gani daw ta nag-edukar sa atong kabataan nga bugtong natong gibuhat giabuso o gipugos sila pagpatrabaho ug atong gipatay ang 5 ka mga bata o gisakripisyo sila. 5명 죽이 아주 Kaigsunan. 재물을 바쳤다. Doon na ba'y katawhan nga nagrespeto sa kaugalingon ang makasultian ha? Mao nga ang mga kumpanya sa pagsibya ning adlaw. Hutod gyud pagpo! Kung sila tawhanon pa, nan ang ngayon untang magkinabuhi sila ang ingon nga tawhanon. Kadto nga mga tigsibya, di mga tawhanon. Busa pagpangutanan nato sa mga producer, ngano nagsibya mo anang katawanan binuang butang? Ang ilang tubag. Tungod kay mga informer na kayas gikan anang adapit mo'y nag-report sa amo. 제보를 했기 때문에 Kung mao, ang ngayon nga mo ani sila dinhi ug mususi sa ilang kaugalingon mismo. O kilan di maminaw sa kabahin sa asoy ug isibya nga dili mapamatud-an. Mo ani sila dinhi ug mo star personal gyud sa pila ka adlaw bisan usa ka bulan ug sila mismo ang mususi. Nang kinsa tumisulti nga nakaikyas daw, palihog pa dayon pagbasa. Sila ang katawhan nga naghimog butang nga di angayan sa balaang dolnara. Ug humanawad-an sa tanang pagbati sa kaulaw mibiya sa kaugalingon nilang gusto. 예. Di sila musulti nga miikyas 천천고사하고 gikan dinhi kay ang dollar mibayad sa tanan nilang pamiliti sa eroplano ug sa tanan nilang gasto pagbiyahe. Ang uban kanila wa gani ka donar sa ingon anak kadako. Apan nakasulti pa sila. 배짱내밀고 Kami nga pamilya palitig ticket sa eroplano. 우리 식구들 Sa gihapon. Gibayran nato tanan nilang ticket sa eroplano ug ilang mga 비용 다 gastos. 대주고 Ug labi na sa naglisod nga katawhan, gipalakaw nato uban sa libo-libo ka dolyar. Apan na makak silang miingon nga nakaikyas sila gikan dinhi. Kini usa ba ka prisuhan nga mo ikyas sila? Unsay gisulti dinhi mahitungod ni adtong miingon nga nakaikyas. 탈출했다는 자들은 Sila ang katawhan nga nagbuhat sa butang nga di angayan sa balaang dollar ug na konsensya bibiya sa ilang kaugalingon. Sakto ba? 맞습니까? Way usang miabog kanila pagawas. Sila mismo ang mibiya tungod kay nawad na sila sa tanang pagbati sa kaulaw. Ug nya dunay ubang nagbinuang bisan giun sa pagtambag sa atong kaigsunan kanila. Ug busa kitaway kapilian gipapahawa nato sila. Busa giingon sila kadto mibiya ning dapita ug nagsulti sa mga producer anang grabe nga bakak. Sunod. Pagtan-aw kanila nga naglingkod nga gi-interview sa reporter, bisan unsaon pa pagtakuban sa ilang tingog sayon ra sila ilhon. Ngano? Kay kita nagpuyo nga nagkauban. Sa gihapon sa way paghiuyon sa ilang way basyanang tabi, ang producer nagsibya niini sa kalibutan. Milingkod sila atubangan sa direktor ug namulong uban sa ilang gilahi nga tingog. O usa ka na ka makalilisang dapit. Apa nakaila kitang tanan kung kinsa na? Silang tanan katawhan nga nagbuhat sa ngilngig nga butang sa diyang niya pa sila diri. Tungod kay matag-usan ni adini, kung naibisan kinsa nakakita kanilang mibiya kay gipugo sa pagtaistar diri o gitrangkahan ang dakong ganghaan o gikulong sila. Palihog daw isa inyong kamot. Wa gyud ta mipugong sa usang gustong mibiya. Gatos ang kakatawhan ang miabot ug milakaw. Bisan karong adlaw kung gusto mo mogawas diri mo ninyo bisan kano sa gusto mo mobalik makahimo mo. Sakto ba kana? Palihog ba sa ang dollar nga nasud sa kagawasan kalipan. Doon natay inilang nga mga bisita ug natulog dinhi. Ang presidente sa sikat nga sibiyahan sa pagbalita nga kumpanya sa Korea ug iyang asawa nga migahin sa panahon uban kanato sulod sa 10 ka adlaw. Mitambong sila sa atong sadya ang panag-awit sa gawas, mikanta og na adunay malipayon nga panahon dinhi. Ug padayon silang mipatik sa mga artikulo kung unsa katahom ang dollara. Wala gisirad-an kini nga dapit. Bisan kinsa makabisita, makapahulay, makalingaw-lingaw. 누구든지 와서 방문하고 Kita wa gyud may babag sa tagagawas nga mo bisita. Unsay gisulti dinhi? Ang presidente sa sikat nga kumpanya sa Korean News ug ang iyang asawa mianhi dinhi. Ug dili ba nga sila nagkanta uban nato samtang kita sadyang nag-awit sadyang na nag-awit sa gawas? 야외 음악회 Pagpauli sa Korea padayon silang nagposting sa artikulo mahitungod sa dollar kung unsa ni katahom nga nasod.
기사를 Iyang 올립니다. gigihaynan iyang busy nga schedule ug may pahimulo sa kapinpulo ka adlaw uban ka nato tungod kay ganahan siya sa ato. 분이 열흘 이상 시간 내서 여기로 왔어요. Sunod, 우리를 좋아하겠다. ang presidente sab sa hugpong sa Koreano mga journalist nga mibisita sa atong mga sanga dito sa Korea ug bisan sa Brazil. Sulod sa kapin 20 ka adlaw ug sa iyang pag-star, midive pagani sa suba ug milangoy uban nato. Ug pagpauli sa Korea padayong nagposting sa mga artikulo bahin sa dollar diya sa pangnasud ug international nga silyahan. 기자들의 눈이 어떻습니까? 보통 Dili ba nga ang mga journalist mga bright kayo? Sila hawod sa panguto. Sa gyapon ang presidente sa hugpong sa mga journalist, may pahimulo sa kapin 20 ka adlaw may bisita sa atong sanga sa Korea. Nagkaabot sab siya hangtod sa bagong langit dinhi sa Brazil ug milangoy pagani uban kanyako. Ug pagpauli sa Korea, padayon siyang nagposting sa mga artikulo mahitungod ko unsa kanindot nga dapit kini. Bugtong nilang buhaton mao lang pag-ani ug pagtan-aw sa ilang kaugalingon mismo. Apan sa gyapon kini mga salbahes way pagiling sa tinuod na mulong sa di angayan isulti nga mga butang mahitungod kanato. Mahinungdan nga ang Dios sa langit sigurado gid mohukom ni adtong nagpasantop sa kamatuoran ingon nga baka. 이거 보세요. Padayon pagbasa. Bisan kinsa sa sibihan nga gusto matin-awan ilang ulo gumikan sa pagsulat sa proyekto, welcome kay mo anhi dinhi aron makapahulay. Ingon ani kini nga dapit. 글씨 쓰다 Kini nagpasabot nga bisan kinsang journalist ang gikapoy nagkinahanglan sa pagpahulay gikan sa pagsulat sa ilang proyekto, welcome sila mo ani dinhi aron makapahulay. Sunod, ipagamit pagani nato tibok balay para komportable sila makapahulay. Ipagamit nato kala bisan tibok balay aron makapahulay silang komportable. Sunod, apan ingon sila nga kini ang dapit nga nagkulong nagpugos pagpatrabaho sa katawhan, ang maong kabuang naghimo kanatong di katingog. Tan-awa daw ang mga naong sa katawhan nga nagtigom diri. Katawhan ba kini nga gipangpugos pagpatrabaho? 강경도 당한 사람이 그렇게 할 수 있어요? Busa ang katawhan nga nagtigom dinhi mo. Sayaw dayon kung giyon. Ang katawhan ba nga gikulong gipugos pagpatrabaho makahimo ba ana? Makalibog kayo. 귀신이라고 거짓 선전하여 무수한 Sunod. 인생들로 하여금 그 하나님께 Ang sala sa bakak nga pagpasantop sa matuod nga Dios ingon nga daotan o demonyo nga mo'y nagbabag sa di mayhap nga katawhan sa pag-adto ni nga Dios nga mo resulta sa ilang kamatayon kana mo'y labing ngilad nga krimen sa pagpatay nga mulapaw sa uban pang krimen. Busa ang tinud nga Dios personal mo tungha ug pinaagi sa Dios lang silot siya labing siguro gyud mo patay ni nga mga mamumuno karon kanang panahon na miabot na. Di gyud ni mapasaylo nga sala kung ipasantop ang matuod nga Dios sa bakak nga paagi. Ingon nga malimbong demonyo aron nga ko ang daghang kalag mo adto unta sa matuod nga Dios ug aron maluwas sila di kaadto gumikan sa sayop nga impormasyon. Masaag noon sila og maglatagaw sa gawas ug tanan mo sangkong mga matay. Sayod ba mo kung sa kagrabe nga krimen kining pagpatay? Way paaging mapasaylo alang nini. Siguradong puhon sila. 이들은 백방으로 Bisan unsaon pagtan-aw ang ilang lihok sa karon angayan sa kamatayon. 우주대왕 Unsa ilang pag-insulto sa matuod nga mga anak lalaki ug anak babaye sa mga prinsipig mga prinsesa nga gianak sa Dios sa dakong hari sa universo. Unsa ka grabe ilang pagpakaulaw nga miyatak sa pangasunon sa mga haras sa Jehovah sa panon. 하나님 아버지와 Sila miabog sab sa anak nga katupong sa Dios Amahan. Pinaagi sa ilang bakak nga pag-akusar ug mipatay ining anak nga miabot sa yuta. O pinaagi sa ilang bakak nga pagpasantop, nagbabag sa katawhan sa pagduol sa Dios. Sila mipatay kada usa. Kini ang kinadakang krimen. Ang krimen nga wa nahitabo sukad sa pagsugod sa pagmugna. Kinang sigurohon gyud sila pagpo. Sunod. Pinaagi sa inyong mga mata, makita ninyo ang balos na itong nagbuhat lang sa pagkadautan. Tataw, makita ninyo kini sa inyong mga mata mismo. 저들이 요대로 Sumala sa nasulat, kamot tataw nga makakita kanilang mga matay tungod sa Dios nung silot. 네, 어제 Akong gitamod ang fiesta kaghapon nga mo na ikatagpusan. 새로운 Ang bagong paghukom, sugda na. Sunod. Ug unya ang kalit nga paglaglag mo dangat kanila ug di sila kaikyas. Para sa atong langit nun matuod nga ginikanan nga naghimo sa atong dolarang mulapaw sa tanang nasod, relihiyon ug kaliwatan aron magkinabuhing malipayon ingon nga matuod nga kaigsunan ug usa ka pamilya sa langit. Atong itunol eternal nga pagpasalamat pagsimba og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. 이렇게 Kining malipayon nga nasod maoy langit. Ang mga langyaw nga di gani makahinabi usag-usa, naghigugmaay nga mainiton gyud. Gugma ba ni sa tawhanon sa kalibutan? Gugma ni nga hinatag sa Dios sa langit. 끝으로 Sa panapos, unsay gisulti sa di tawhanon nga mga katawhan? 뭐라고 하냐?
Si 놀라라. Son Myung-ho sa Son Dolnara. Myung-ho는 Miangkon nga Dios siya. Di ba ingon ana? 하나님이라고 Ingon nila, nag-angkon siya nga Dios. 그죠? Nag-angkon ko nga Dios 자칭 tungod kay 하나님이라고 ako Dios. 선언이니까 하나님이라고 하죠. Sayo pug ang ayubiton ang tao nga dili Dios nga musulti nga siya Dios. Apan kun Dios ang moabot ug moingon ako Dios nan unsay sayop ana. Unsay sayop sa tawhanon nga moingon nga ako tao. Ang tawhanon musulti ba nga ako baboy? Baboy ko? Binuang na. 말 같은 소리야. Mao nga imposible makigsulti sa kumakaog taing nga mga baboy. 말이 안 통해. Busa, 자, kamo nahimo bang mga Dios ning 지금 taknaa? 하나님 됐습니까? Pagkadawat sa pulong Dios sa sinugdan, si Moises nahimong Diyos, si Josue nahimong Diyos, si Ezekiel nahimong Diyos, si Juan Bautista nahimong Diyos, ug ako sab nahimong Diyos. Kaigsuonan, kamong tanan nahimo bang mga Diyos? Pagpahalipay! 축복합니다. Palihog basaha ang Salmo 2:7. Si Jehovah namulong ka nako. Ikaw akong anak, karong adlaw gi anak ko ikaw. Oo, ang Dios Jehovah miabot og miingon, ikaw akong anak. 너는 내 Akong 아들이라. baboy? 내 Ikaw akong anak. Akong liwat. 내 새끼다. Karong adlaw gi anak ko ikaw. 오늘날 내가 너를 Mao nga kita mga Dios. 아또다. Nan kun ang baka manganak og nating baka kana nga nati baboy ba? Kun ang baka manganak sa nating baka nan kana baka. Kun ang tawhanon manganak og tawhanon nan kana nga tao. Usa ka tawhanon ug ang Dios mayon siya nanganak ninyo busa kun di kamo Dios. Unsa di ay mo? Pagpalipay sa pagkahimong Dios. 갑니다. Ningtak na kamong tanan gi anak ingon nga mga Dios. Kasi nag-anak ninyo ingon nga Dios. 누가 하나님 Ako. 낳았습니까? 내가 낳았습니다. Mao nga ako ang real mom. 그래서 친엄마라고 Sukad ba ko naghangi nga tawgon ko nga real mom o chinamma? 여러분 보고 친엄마라고 Nasabta 부르라고 ninyo 한 nga 적이 ako di 있었어요. ang nanganak kaninyo. Kamami Mao nga ka kamo sa mitawag mga na ako nga real mom o Chinamma. chinamma. Kita gipari sa langit. 다 천륜이야. Ako nagpasalamat gyud sa atong Dios sa atong matuod nga ginikanan sa atong real dad ug real mom atong chinapa ug chinama nga naghatag ka nato anong dako kay nga kahayag ug dako kay nga 우리 grasya. 친아빠 친엄마께 정말 감사합니다. Mga Dios, mubarog hatag mo sayaw, 뭘 줄까요? musayaw ta sa sadya nga sayaw sa mga 사람들이 Dios. 주겠습니다. Awit 440. 442. 하늘문이 열렸다. 우주가 새롭게 열리는 날. 아빠가 친자녀 모두 펴안고 행복 충 넘실넘실.
higugmaong Apa, kanang adlaw samtang among gisugat ning ikaw 80 nga balang adlaw na tahan. Among ihatag labing pasalamat diha kanimo kay gitugot ning panalangin sa dakong pabor sa pagkahimong labing mahimayaon nga mga Dios. Apa ang tibok 80 anyos na kinabuhi sa among mama. Among ama, mao nay kompleto gyud pagdugmok sa limbong ug panika sa demonyo miingon nga ang balaod di gyud matipigan. Matagtikan sa kinabuhi sa among ama kin sa himpit gyud nagtipi sa balaod. Samtang nagpuyo sa way kasaway nga kinabuhi, ang midala sa kompleto gyud nga kadaugan. Kompleto nga kadaugan. Apa, pinagising kinabuhi sa kadaugan nga samani. Kami miangkot sa bagong kinabuhi. Ug ang universo gibanhaw. Ang universo karon makahimo na pag kinabuhi nga musayo forever. Samtang magwardya sa balaod. Daghan gyud kay nga salamat. Karong adlaw sa siya nagsulti ka ng mga pagkahimong Dios. Busaon sa kami ka mapasalamaton apa. Alang sa bugos kapag isa ka na mo aron may mong iunini kahimpit ng mga Dios. Siya nag-explicar ka na mo nga ang baka mga anak sa baka, ang kabayo mga anak sa kabayo, ang langgam mga anak sa langgam, ang Dios mga anak sa Dios. Apadaghan kay salamat sa kompleto gyud pagpulpog sa tanang way pulos nga pagbula-bula nga yaw-yaw sa demonyo. Ug gahimo kaming moangkon sa himpit nga panimalos. Hampa. Palihog ipabarog na among Dios nga may mayaon gayon aron makahukom na sa daotang demonyo ug sa iyang mga kaliwat ug katong tanang nga nagsunod ang demonyo kisa nangahas pagpasipala sa Dios ug midaot sa Dios aron labing angay pasalamatan nga bulaton mabuklad na sugod ni ninggot luha. Apa, sumala sa pagkasulat nga katong tanang daotang way diya nga ang buhat sa pagkatuhanon tanan na tapos na diay ug ang buhat sa pagka-Dios gisog na nagikan karon hinaot among Dios modawat na sa ing grandeng himaya sumala sa iyang programa. Apa, palihog itulo lang tubag aron nga labi makahinam nga buhat masugdan. Apa, unsa nga mensahe sa dakong panalangin ang gihatag kanamo ning takna. Siya nagtulon sa pagkahimong Dios ang may tungod sa istandarte sa kaliwasan. Siya nagtulon sa pagtuhon sa Biblia o gipadayag ning takna kung saan sa pagyang andol nara o sa kanasod nga nagawasawa sa kagawasan ug kalipay. Kini mga daotan nga nagpakailap sa baka nga balita, nagsulay pagdaot pagtumpag ning labihang kamalipayong gawason nga dapit. Sumala sa iyang gipamulong sa mga mahutton sa paglaglag pinagi sa Dios ng pagsilot. Ang papalit ihatag na karon ang labi makahinam nga paghukom usag-usag. Alang sa among apa nga mohatag sa kinadakang kalipay ug pagmaya para sa among mama among ama samtang siya misugod na pagtikang sa iyang dakang sa pagka-Dios. Kami nagapasalamat, kami nagaampo diha sa balang pangalan sa among ama kinsa miangkon sa ing grandeng kadaugan. Daghan kayong salamat. Amen. Tapos na ito pinagi sa pagmanse. Sa atong langit nung matuod nga ginikan nga nag-anak nato nga di masaypan ng mga Dios. Manse! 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 만세. Sa atong matuod nga ginikanan nga naghimo ka natong forever mo puyuban sa langit nung ginikanan. Manse! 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 Mga pagpahalipay!